الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami, naguskanusana, mga bubayami si kuagama Islam. Yang kaya kapag live tano na sumpatad na ya o mga bitira tano sa giyang kuto kandua. Giyang kuto kapamangan ni si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Si iku datan rumpan na kapuni na pagnintano si iku Allahu subhanahu wa ta'ala amang bagian tan wagi ang kutua ma'anaw salama. Pagnintano si iku Allahu subhanahu wa ta'ala amang bagian tan wagi ang kutua ma'anaw salama kalilintad sa dunia na yamala na kapakalintad sa alungan na mauri. Pagnintano si iku Allahu subhanahu wa ta'ala uwadin si iku mga tunganay tano, pamilya tano, lolot tano di pemakarag pangasasakit na pakabagrensiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay niya padama pamagusay tano ay sumpat tano kung mga usayan tano sa giyang kuto akan dua naginan suka pekarayagatanu sagiang kuto kipuroon kumbala alima igira manuto di mamangan yagiang kuto ataw. Yang kaya kipuroon na kulima tigtan wa kipuroon taw sagiang kuto ang bala alima niyan sagiang kuto di niyan di kapamangan ni kandua na Mia kada-kada ang mga tao di runaya o di na diniya naya sasabutan na piya-piya. Tigitano di yun makararayag. Ad na mga tao di niya na mapakapsasenggaya agyang kuto okay to kita agyang kuto dua o di nagyang kuto mga masa papakay no nagyang kuto kipuroon na kulima nagugyang kuto mga masa di kepakay uba ipuro agyang kuto lima. Banda ya sabab sukada kalan si ko mga tao na dirunaya makararayag nakagi adna ketuon si ko mga pagaritan wa mga ulama pagusay nira nagyang kuto kipuroon sa gyang kuto bala alima igira manutua di mamang ni agyang kutua tao sa tigiran na langulanguan akan dua na kailangan nami puro agyang kuto lima agyang kutua tao kagigyang kuto mapya. Way dado pa man na pagusayron si kong mga ulama tigiran na di din nakapakay agyang kuto kipuroon sa agyang kuto bala alima. Nagina ni pakarayagan tanong mga pagariyakan si ikwagama Islam. Pagusayin tanong, wanto na mga dua puro nagyang kuto ang bala alima tanong, nagugyang kuto man na mga dua pangani si ikwala di kepakay. Kuto di kepakay, agyang kuto kipuroon tanong sa agyang kuto ang bala mga lima tanong. Napaganin tanong si ikwala subhanahu wa ta'ala sabutan tanong ay piya-piya, makaraya gerakatanu pia-pia kaan mada agyang kuto mga anto na ini dikap si sinabutaan sa agyang kaya bitiara. Paganin ko si kwalla atau fikan tanong niya langon nagu mapia kanagatan sa agyang kaya bitiara tanong imantu kagagawi. Mga pagariya ayat tinudan tano saya nagwaya sebutan tano nagyang kuto so dua na ada na mga masa kepakai
ipur agiang kutu ang bala alima. Sama no to na adin. Adem pemana mga masa adi kepakai uba ipur agiang kutu bala alimatan. Gina ni kakesabutatan upia-pia sagi yang kaya bitiara nagutano dan tano agi yung kutua paman na mga masa mga oras sunabitan wa Muhammad na di imamangan ni ay popuro yan agi yung kutua le alimanian adem paman mga masa sunabitan wa Muhammad na dinian dan ipuro agi yung kutua bela alimanian nagyuto'y sebutan tano pia-pia. Gyuto'y sebutan tano pia-pia. Kaan namada agi ang koto di itano ka paging benar ako sabo edu ko mga ulama. Agi so mga ulama naira pia magusera na yan nasotawa aya kasasabutan yan nun nalangon no pangani naipuro agi ang koto ang bela alima. Na ino sa mga ulama agi ang kuto di niya nakakapakay na tigitano udi na kepada lam sa ginawatan tigitano dia kidi mamarak siya kianan. Ino susabu edu ko mga ulama aya usaya ni ranong na ipopuro agi ang kuto ang bela alima kauto. Nagina ni paman na dimbuat ang mga muskila sagi ang kaiya paman na bitiara sagi ang kuto akipurun sagi ang kuto ang bela alima. Yang kaya pag-usayin tanong natin kung mga ulama fadlu raf'i liyadaini fi du'a. So kapakalalabi agi ang kuto akipuroon kung bela alima sagi ang kuto akapang ni o di na kandua. Sama no to na makalalabi nagumapya agi ang kuto akipuroon agi ang kuto tao sagi ang kuto alimanian bela alimanian sagi ang kuto adinian di kandua kapamangan ni siku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dalil ang mga pagarian lagi ang kaya hadith amya katitayan si Iku Salman radhiyallahu an pitero yan na pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rabbakum hayyun karimun yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Aya man lagi ang kaya hadith apitro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigiya na mataana sukad na niyo mataana wallahu subhanahu wa ta'ala na uyag-uyag sa kaniyan hayyun uyag-uyag wallahu subhanahu wa ta'ala karimun na supan wallahu subhanahu wa ta'ala na miyaka saka-sakaw miyaka limu-limu at tigtanu. Ikumamalan yan si iku uripan yan. Anta ka ikuya yan si iku uripan yan. Igira manuto ini puro yan agyang kuto ang bela aliman yan. Sagyang kuto adini yan di kapamangan ni si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Uban yan na mibuba agyang kuto ang bela aliman yan. Aba masisiru agyang kuto ataw. Ayam ana na ditarimaan wallah agyang kuto kini puruun niyan sa giyang kutwa kapangnin niyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala adi matari maagi ang kutwa panganin niyan. So mga ulama na inusayra na giyang kana na hadith amya katitayan si Iku Salman at tigira na paganayron na giyang kana na hadith na mialuiro na giyang kutwa mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala. So Allah na ad na mga sifat yan, naguad na mga ingaran yan. Dua sifat, ami aluy sagyang kanan hadith. Paganayro natin kung mga ulama, nagyang kuto al-haya, nagyang kuto paman na suwalla na padsa sifat yan, nagyang kuto paman na mamala, o di natin kita nuwa kaya. Ugaid na ayat tinudan tanuron, nagyang kuto kaya sifat wallahu subhanahu wa ta'ala na yaliku bi jalalihi paman na sifat adumadait si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Katawan tanus wallahu subhanahu wa ta'ala daa banian lagid. Daa balagid wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kuto paman na kaptentu tanuron aswallah na sifat yan nagyang kuto kaya na giyang kuto paman na dumadait si iku wallahu subhanahu wa ta'ala
laisa mithlu wasfil makhluk na kanaba lagid agyang kuto kaya ama sifat o mga kaadenian. Kailangan nasabutan tanuan ano? Apaman na bida agyang kuto sifat wallah agugyang kuto sifat o mga kaadenian. Tigo mga ulama sadin sa kambibida umak akali kagus sumakhluk apaman nagyang kuto kambida wallah agus mga kaadenian nagyuto din naman bui kapakam bibida agyang kuto mga sifat. Api apa na paman na malagi din sa lapiat ugaid na bida uto mga pagariakan si ikwaga Islam. So Allah na sifat yan agyang kuto kaya ugaid na kanaba kaya alagi dagyang kuto sifat o mga kaadenian. Lagi dagyang kuto kaya tano mga manusia. Uway. Tigo mga ulama, ikadua sifat nagyang kutuwa karim, suwallah na miya kalimulimu. Suwallah na miya kalimulimu, miya kasakasakaw, agyang kanana kaya agu kasakaw, na wasfani azimani lillahi azza wa jal, na sifatanan, apaman na dumadait si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Sama nuto mga pagariya na benar din ako sa mga sifat amya aluy sa Quran naguso hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tentun tano nagupaparatian tano ugaid na gyan ko tuwa kaparatian tanoron na napaparatian tano apaman na mga sifat adumadait ikwallah sa kanyang iyaman na niyan na kapapatutanon. Kenapa lagi dagyang kuto paman na sifat tano mga kaadenian. Kenapa lagi dagyang kaiya paman na mga sifat tano paman na kilay tano si ikulagid tano mga tao. Way, naba mida uto sa bida sa tarutup. Bida sa tarutup agyang kuto sifat wallah agugyang kuto sifat o mga kaadenian. Tigo mga ulama agyang kana na hadith na mi alwiru nagyang kuto kapakalalabi fadl agyang kuto kapamangani si ikwallah nagugyang kuto kapakalalabi agyang kuto kipurun sa agyang kuto ang bala alima sa agyang kuto di kapangani agyang kuto ataw. Ayat tigo mga ulama apakaasal sa agyang kuto kapangani kandua na raf'ul yaday na ipopuro tawag yang kuto bala aliman yan. Kau tu gitu pakaasal. Inani tinuduan tano ayak pakaasal igira manuto dindua di mamang ni agyang kuto tao na ipopuro yan agyang kuto bala aliman yan. Ipopuro yan agyang kuto bala aliman yan. Tigo mga ulama agyang kuto kipopuroon yan sa agyang kuto bala aliman yan sa agyang kuto ini yan di kapamangani min asbabil ijabah na peduto sab kesabapan at terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua panganinan. Ay no to importante agyang kutua igira panganiso tao na ipopuro yan agyang kutua mbala alimanian nakapeduto sa sabab udina mala sabab at tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala udina terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua panganing kaun. Enunta, kataya, pagpunan tano, tano din yung pagpunan tano, agyang kuto mga masa, adi kepakai, oba, ipuro agyang kuto tao, agyang kuto liman yan, api apendiskan yan di mamangani. Sama nuto mga pagariya, nasyabut tano, aayap pakaasal, sa agyang kuto akan dua, kapamangani na ipuro agyang kuto ang bala lima. Nah, kanaba tano inungkir agyang kutua paman nakipurong sa agyang kutua bala lima ka tigo mga ulama ap kesabab pano to mala asabab tatarimaan agyang kutua pangni agyang kutua tao. Uga ida tigo mga ulama na adina mga masa nagu mga derpa ami aloy. As-sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyang niskanian. Sudin sunabi imyang ni da'a walam yarfa' yadayhi fihima nagyang kutwa kaya pangani nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na danian puro nagyang kutu ang bala alimanian. Kapamangan dito to, mindua sunabi uga idna, danian puro nagyang kutu ang bala alimanian. Sama nuto mga pagarya, nga kenalan tano, away din na kumapi agyang kutu akipupuron sa agyang kutu ang bala alima ko kapanganin, ada naman bu ang mga masa, nagu mga darpa asunabitan wa Muhammad udina sakatano na igira penganitano na kanabatano ipopuro agyang kutu ang bala alimatano. Gina ni kapaka paginuntulan tano. Nagugina ni kakesabuta tano sa agyang kaya bitiara sa agyang kaya paman na kipuron sa agyang kutu ang bala alima igira manutua di mamangan ni agyang kutu ato. Tingong mga ulama agyang kutu masa sunabi na miyang ni ada niyan puro nagyang kutu ang bala alimanian nadita numang ipuro agyang kutu ang mga limatan. Naman to. Ino to kagida puro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutu alimanian na sunabitan wa Muhammad na sa kanya ni sungka den tano sa agyang kayakap pagagama. Nadita numang ipuro agyang kutu apaman na mga limatan. Paganayron na tinudan tano at yung mga ulama mithl ba'da salawatil mafruda lagi dagyang kuto mga dua ko orya nagyang kuto mga sambayang faradu kauto igira man to amya kapasad tanu sambayang sa faradu anto na yung mga sambayang faradu nagyanan su subuh ginan su luhur ginan su asar maghrib bagugyang kuto Aisha. So nabitan wa Muhammad na diskan yan in dua sa giyang kanana paman na igira man to amya kapasad skanian sembayang sa mga faradu ugaid na kana ba ipuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutua bala aliman yan. Dama panutulat tigo mga ulama ubas sunabitan wa Muhammad na igira amya mga niskanian sa agyang kutua urian o mga sambayang mga faradu na banian ipuro agyang kutua aliman yan. Wa innama kana yad'u biduni raf'il yadayn sunabitan wa Muhammad na ayaku nakapengenin yan si ikwallah sa agyang kutu urian agyang kutu mga sambayang yan na faradu na kanaban yan ipoporo agyang kutu ang balaliman yan. Sama nuto na anta ikurik sa agyang kutu paman na dua panarima. Nayad na kurik mga pagarian agyang kutu di tano ipuro agyang kuto bala alimatan. Kuna ba aya ini sapar tano nagyang kuto kapangan ni gina ni sebutan tano ay gira naayap kepada dalam si ko mga tao na tigira nakataya sa mga ulama ay isa sa pariran ubat tano pengeni o di na dindua si ko urian mga sambayang. Naba aya ini sapar o nagyang kuto paman nakapangan ni ka aya ini sapar o nagyang kuto kini kipuron o tao sa agyang kuto liman yan igira adi mamangani kagidang galabaka unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anto na panilagi diyan. Na ikadua mga pagarian nagyang kutu mithlu du'a fi tashahudil akhir. Agyang kutu pangani sa agyang kutu tashahud paman naginan so tigitan wa mulimpusan asyahada sa agyang kutu sambayang. Upama ko sambayang sambayang dua nagyang kutu ka syahadat nagyang kutu paman na ikadua mulimpusan na syahadat agi susubu na paman na isa-isa utoy syahadat nagyutud ni paman na yutud na mambu imulimpusan na syahadat agyang kutu waktu subuh. Tigo mga ulama ama kana yarfa' yadayhi sallallahu alaihi wasallam na daniyang ko na puro nagyang kutu ang balaliman yan. Diskan yan ni mamangan ni. Padsagyan ko ito panganin niya na ini pangandoon niya. Nagyan ko ito ay gira may kapasad tahiyat nagyan ko ito ataw na pemetian niya nagyan ko ito Allahumma inni a'udzubika min azabin fil qabri wa azabin fil nar. Dua ito. Uy, nakanabay pupuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliman yan. Adun panatigian Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya'i wal mamat. Nagyan ko ito mga pangani amya aloy paman na pembeti anu nabitan wa Muhammad igira manuto miya kapasad sekanian tahayat. Allahu alam na kepagayaan na kilaitan wa mga tao igira manuto miya kapasad ciran tahayat pengenisiran
na iya pakasal na tumuturusiran. Ugaid, na may kamiyaw magiyan ko to apa kanina, kelid nira na limayran. Apa man, na ibabatu gira sa giyan ko to mga bubunira na guminiraw siran saya. Na di ito kapakay mga pagariya. Ang ngayon to, ino to di kapakay, kagi danggel labakaw Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginanikas, sebutan tanwa, basta ang mga galabaka, danggel labakaw Nabi Tanwa Muhammad, na ubang ang galabaka. Tigo mga ulama, as mga galabak, ada mabaloy apadeku agama tanwa Islam, si iku masaw Nabi, agus mga sahabat niyan, na ubang kapikira, apaman na kepedes iku agama Islam, sagi yang kaya masa tanwa. Dikepakai ubah agama tanwa Islam na batano paman na sakatano idi undi mamimikiran. Ayara katano na paman na pengungunutan tano si iko paman na agama tanwa Islam. Kana batano mabagui su agama tanwa Islam. Naginan. Upama ko adna mialay ni ron di tahayat na may kamakapasat tahayat na miyang iskanian na kilidian nagyang ko to aliman yan na di utu kepakai. Uban YouTube su'a kapedutu sagi yang kutua bid'ah hadi kepakai uba dinggal lebaka agi yang kutua tau. Tigu mga ulama asukun sunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanaban yan ipuru agi yang kutua liman yan sagi yang kutua paman na kapakapasadi yan tahayat. Nagukenaban yang penepuru nagyang kutu liman yan sagyang kutu paman na kapakam bengunian sagyang kutu roko ayaman na nagira guminaraw so tawa sami Allahu liman hamida paman na rumuruku ka na bengunang ka apaman na makapupu ka sagyang kutu roko na bengunang ka nagyang kutu paman na kapbengunang ka na kanabang kaipuru agi ang kuto ang bala limang ka. Apaman na naba aya ipuru kang bala limang ka ugaid na lagi daya. Sami Allahu liman hamida lagi daya. Adna kilay tano si kumabang sa tano aya okay tiran na igira guminaraw sira na sami Allahu liman hamida na gumigiraw siran saya. Naman to sami Allahu liman hamida na upama ko maamum siran natigiran na Rabbana walakal hamd na gumigiraw siya saya. Kakayat nila nagyang kutu apaman na bala alimayran at tigu mga ulama mithlu ma yaf'alu ba'dul juhal agina natigiran ipaman na di ngelabakan o sabaad sa iku mga tao ada abayran ilmu o di nakatawi sa iku agama tanwa Islam. Na di ito gupakay mga pagariya. Ang ngayon ito kagi sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanaban yan ini puro agyang kuto bala aliman yan aba paman na maka sasaybarat sa agyang kuto papalad na agyang kuto paman na limang ka. Ayaw stuwati ko mga ulama na agyang kuto kipuron sa agyang kuto ang bala aliman lima sa agyang kuto paman na kapaka ang bungunutaw sa agyang kuto aroko na si ibu uto sa agyang kuto kakunot. Gira man uto kakunot paman nagyang kaya kakunot na pagalintan o saya matao. Igira kalanayaman na di tanong di kang galabaka na igira Ramadan paman na miyakapasat tano sumbayang sa tarawih na misumbayang tano sa witir nagyang ko to amulimpusan arakaa paman na kepasad nagyang ko to sambayang witir na su imam manapkunot udi nagyang ko to mga sambayang ko mga kagagawi apkunot nagyang ko to kakunot na naipopuro agyang ko to ang bala alimatan ipopuro agyang ko to ang bala alimatan. So manatigo mga ulama agyang ko to paman nakiporon sa agyang ko to ulo utaw, sagyang ko ito kapakapupuan yan sa roko. Yang ko ito kipuro uno taw, sagyang ko kipuro uno taw ko ulo niyan, sagyang ko ito kapakapupuan yan sa roko. After uniyan, agyang ko ito Rabbana walakal hamd yarfa'u yadayhi hadhihi bid'un ma anzalallahu biha min sultan
ay puro yan nagyang kutu aliman yan makasasayan sa lagi daya na tigo mga ulama apaman na bid'aw to aswallahu subhanahu wa ta'ala na kanaban niya no to inisugo si ko mga uripan yan. Kanaban niya no to suguan siya katano agyang kutu apaman na kipuron tano si iko 5 tano apaman na gumigiraw tano saya. Rabbana wala sami Allahu liman hamida Rabbana walakal hamd na gumigiraw si agyang kutu atang. Tigo mga ulama ayap pakaasal sa agyang kutu kipuron kumbala alima si iko pangani inunta agyang kutu mga mawatin mga masatigtano sunabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a fiha ar-rasul wa lam yarfa' yadayhi nagyang kutu pagusayin tano apaman na mga masa sunabitano Muhammad na nadinian ipuro agyang kutu ang bala aliman yan nagina ni marayag mga pagariya sama nuto na adna kandua akapakay puro tano sumbol alimatano adem paman kandua adi kapakay batano ipupuro agyang kutu ang bala alimatano kagi paman na sunabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadaniya na puro agyang kutu aliman yan ay lagi diya panatigo mga ulama nagyang kutu dua si iko khutbatul jum'ah anak kapakaya paman na madakalad na ya mga tao, mga Muslim, adirun makararaya gagyang kaya paman na kipuron kulima, igira manuto di mamang ni agyang kutu khatib, agyang kutu amiyang usiat ko alungan na Jumat. Naman, mapita na Jumat, na ilayan niyo man, igira di mamang ni Suimam, na ad na mga tao, kanaba niya na ipupuro aliman yan. Adun pa man na mga tao, tama ni man to na ipuro yan din agyang kutu ang bula aliman yan. Apaman na igira amya mga ni Suimam at yan Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidina o disa so mga pedapangan ni nailayan ka kapaman na ipupuro mga tawag yang kutu aliman niya wiso na kaon wiso na kaon at tiga inong ka ipupuro na limang ka antay miya kando ra kaon at tiga napkili kan so mga tao apaman na ipupuro ira nagyang kutu ang bala aliman niya ipupuro ira nagyang kutu ang bala sama nuto na gyang kutu ipuro ira nagyang kutu ang bala aliman niyan na tao tu ada niya na paganada suaga ma Islam. Apaman aya pagilay niya nagyang kutu kadakalan si iku mga tao. Di manini maana tigitano. Nada niya nakalarwas iku mga imam, si iku mga ulama o ba paman na bamapi agyang kutu akipuron sa agyang kutu ang bala alima. Ay siya nakapman agyang kutu mga tawa di na ni puro agyang kutu ang bala alima iran igira manuto khutbah di mamang ni si imam khatib tigtano isun tano siran inong kadipuro nagyang kutu ang bala limang ka natira na kagipya magusay walim anta ka paman na inisu may walim na dibes ke pa kayo ba ipuro agyang kutu alima kagi sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira manutua di mamangan ni ko khutbah na napaman na kanaban yan ipuro agyang kutu liman yan na miya kapia-pia mga pagari agyang kutu kapaganad miya kapia-pia agyang kutu asutaw na paganad niya agyang kutu agama niya na Islam kagyang kutu agalabakian nakakukumplituan na gumisusungkad si ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo mga ulama sunabitan wa Muhammad na kanaban niyan ipuro agyang kutu aliman niyan igira manuto adi mamanga ni skanian si iku khutbatul jum'ah. Inunta adem pamana miya kaliron. Pamana sabu-sabu tentano ya pipia. Adem pamana miya kaliron apia khutbah adindu agyang kutu imam na ipuro agyang kutu alima na igira manuto su imam na minduas kanya na miyamang ni sa aya ipumangani niya na al-istisqa apaman na pengenis kanya sa uran. Apagiraw ya Allah pakauranan ka. Ya Allah makikilangan namin sa uran. Allahumma Allah paman Allahumma agithna ya Allah. Paman naging kutua imam na pengenin niya naging kutua uran na sumamus su imam aya panganin niya na muran igira manuto paman na lumyaun ada din uran sa miya kapipiraulan o din natigtan wa miniraud sa miya titidin na dadin uran na napaman na pengenis kaniya sa uran na ipuro imam agyang kutu aliman yan na ipupuro mambu agyang kutu mga makmum o din agyang kutu misa sambu yang sadima at agyang kutu bala alimayran narubo mapasad agyang kutu kapengenin niya sa uran na imbubap man agyang kutu imam agyang kutu paman na liman yan na sumambu
misisamba yang sa di maatan na sira naman bu na imbabairan na diyang ko to paman na limayran. Tigo mga ulama, agi na natigian imang masa, aso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namiyang niskanian, nadaniya na puro nagyang koto ang bala aliman yan. Perumanan tanu buka para paman na sabutan tanu. Paganayro na inisampulo mga ulama, nagyang koto pangani ko orian o mga sambayang, afaradu, na pangani tanor ugay na di tanu ipuro agyang koto ang mga limatan. Ikadua, nagyang koto pangani si iko tahiyat, kapakapasad ka tahiyat. Sagyang koto paman nadang ka pa nakapakasunang. Ikatlo, nagyang koto paman nakambungun utaw sagyang koto karuroko iyan. Nakana baru ipuro agyang koto lima paman namukid sa paman na baka papalad. Ayaw sto atigo mga ulama na igiras ikukunot na kapakayo to paman na ipuro agyang koto ang bala lima. Ayay kapat mga pagarya na igira man to khutbatul jumu'ah. Igira khutbatul jumu'ah apaman na di mamang niyagyang koto khatib na kanabatan ipuro agyang koto ang bala limatan ugaid. Na amay kagyang koto khatib na ayapangan niyan na pengnis kanyan sauran na ipuro yan nagyang koto liman yan na saka mau tumambu as mga maamum o di nagyang koto misasamba yang sa di maat na ipuro ira naman bu agyang koto mga limayran. Tigo mga ulama makaliuliusan kauto makaliuliusan fa innal afdala na ayatigo mga ulama ang makalalbi na ipur utaw agyang koto aliman yan sa agyang koto kapanganin yan kagyang koto kipupuroon yan na sababun lil ijaba na napkasabapan ito sa agyang koto katarima wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang koto panganin agyang koto. Sama nuto mga pagarian na miya ka biri-biri simple agyang kaya discuss agyang kaya kipuroon ko lima. Ayam mana na mabibilang agyang koto di tanu kepa di nabatan ipuru agyang koto ang bala limatan. Lagi dagyang koto akiyaw saya tanoron. Nasusana kauron na ipuru tanu agyang koto ang bala limatan. Ay lagi dia na misumbayang kasadura kata sunat. Namya mga nika na puro nakad nagyang koto ang bala limang. O di na antun asan apaman na kalilimud apaman na pengeniro nagyang koto ang mga tao na ipuro ira nagyang koto ang bala alimayran. Maka liuliusan na tigo mga ulama sa giyang koto inalo itano. Na ayat tigiran ang makalalabi na ipuro utaw agyang koto ang bala alimanian sa giyang koto kapangnin yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagiyutoy sabab o di na mala sabab at teriman wallahu subhanahu wa ta'ala agyang koto panganiran. Giyang koto'y sabab at teriman wallahu subhanahu wa ta'ala agyang koto panganian. Na mga pagarya si kuda tanurumpan na kapasada sa giyang kaya bitiyaratan wa pangnintan si iku Allah asyabutan wa giyang kaya usaya sa giyang kaya kipuron na kumbala alima nadana kana selaman na giyang kaya paman na mga bangsa ka na di mentay sa giyang kaya di itano di ka pamagusay lagi diyan na si Iyad Sultan si Abul Khair Unakan si Didaagan Wali si Abu Wania Sultan Yasir Marhum Sar Arsada Pakasirang si Dato Nas Usop Abu Bakar Saida di Maampaw Wafa Sarikala Salam Rakanulangon Limbu Juhaibir si Firdaus Sandigan Salam Rakasaninsan miyati adagat na yakagdami mapipianusan si Dato Yasmil si Amira Amirali Sarip Masbud Amir si Akifa Hajia Asis, si Muhaimin Anwar Rasid Luntua, Salam Rakanu Bai Umaira Haji Muhammad, Salam Rakanu Abdullah Malawani, Ahmad Habir Mauyag, Ihsan Magumnang, Salam Rakanu Ummu Habibah Tengaraan, Salam Rakanu Ihsan Magumnang, Abdul Rahman, Abdul Jalal, Sapia Amira, Sianti Haji Anisa, Abu Bakar, Agus mga pada mga luksakan, Salam Rakanu, si Junaira Umar, si Alia Sangbaan, si Bibi Sarip, Lagindab, Nubaysa, Sirad, Nubaysa,
sa ano din kasidar parang ikaw. Si parang ikaw, Masya Allah. Manarasar Imim Abdullah Ampa Tumi Nuray Abdurrahman Nurjan Namanda Kairun Dibangkitan Matsumandar Datu Makaangkos Manguranda Salik Ampuan Indi Jamal Malawani Mabtadabai kata yagisu Mabtadabai Matski Junaid Munawarah Jihad Magumnang si Idas Tahani Tarik Salam rakano sana lango na mga bangsamya penginintano si ko Allah yang kaya paman na usayan tanon na paman na sabut tanwa ya siabutan no nagupaman na mapakasenggayatan wagi yang koto tanuran wagamatan wa Islam sagi yang kaya babukan doa antanu di kebergi kagi sukada kalan natira na kaya berga ngamin inwa mga ulama iya piagi yang kaya usayan sagi yang kaya kan doa na paman na disirano no pagayon na yun. Lagi paman na yang kaya kiyaw saya tanurun na pengenintano si ko Allah siya busabutano. Apaman na adem sa mga masa apaman na di kepakayo ba ipur agi ang koto ang belalima agi ang kaya piya magusitan. Okay na so kada kalanon nagi ang koto aki purun sa agi ang koto ang belalima igi di mamangan isu taon na malaw to ap kesabapan apaman na teriman wallahu subhanahu wa ta'ala agi ang koto panganinya. Tigo mga ulama fala yaruddahuma sifra. Fala yaruddahuma sifran paman nagyang koto akini puruno tao sa gyang koto ang belaliman yan ko din yan di kapamangani na paman na dikon dinyang kun mibuba gyang koto aliman yan paman na bamiasiru gyang koto apang din yan. Ay mana na tatariman. Tigo mga ulama khaliyatain paman na daabo no matagu udi na daaba di matarima gyang koto apang din yan. Yarfa yadayhi li rabbihil karim. Nagyang kuto ko na kinipuruno tao sa gyang kuto ang belaliman yan sa gyang kuto adin yan ipamanganina si inya no to inipuro si eko paman nakadanan tanua miyakas sakasakaw miyakalimu-limu apaman na fayaradduhuma sifran la yastajibu lahu na paman nagyang kuto kinipuruno yan na ikaya nagyang kuto oripan yan uba paman na ditariman nagyang kuto kapenganin yan si eko Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama hadha la yaliku billahi subhanahu wa ta'ala paman na dimidadait si iku Allah o ba paman na agyang kuto ataw ini puro yan agyang kuto ang belaliman yan na uba di matarima agyang kuto apanganin yan naman ito mga pagariya kagis wallahu subhanahu wa ta'ala na karimun sami'un mujib swallah na karim miya kalimu-limu miya kasakasakaw ayun bagay niyan so paman na pagkaugup sa iko oripan yan sami'un nagupaman na kenegyan nagyang koto adika pamang ni agyang koto oripan yan al-mujib nagutirimaan yan nagyang koto paman na pangan ni agyang koto ataw nati ko mga ulama adiden midada isi iko Allah aba paman na baniyan mirudu agyang koto paman na apaman na di matarima agyang koto pangan ni agyang koto ataw apaman na ipupuro yan agyang koto ang belaliman yan inunta ti ko mga ulama apaman nagyang kuto manataw amyamangan ni ini po ipupuro yan nagyang kuto ang belaliman yan nanapaman na masusuguk yan paman nagyang kuto ang mga mawani o doa kama zakarna apaman na dudunun agyang kuto pemakaalan sa agyang kuto akap ketarima agyang kuto apangan ni agyang kuto tao namiyaw sa itanod na nagyang kanan apaman na anto naari mga galabak pagkaalang sa giyang kuto o di na pagkaalang sa giyang kuto di ka ketarima giyang kuto apangan niyo tao. Miyaloy tanod na lang si kumya kaipos panu na giyang kuto kakan sa haram o di na paman na giyang kuto katulak sa tunganay. Miya dakadaluto paman na ino sa itano na naupamaku paganad niyo na napaman na kekasuyan niya o giyang kuto kaya pamagusaya tanor. Tigo mga ulama amay paman kasutaw na daon agyang kuto pemakaalang sa agyang kuto di ka ketarima agyang kuto paman na dua. Ayamana na ayapangan ng kaniyan na halal kanabas kaniyan tulak sa tunganay kapaman na bulawan ng sutunganay niyan makitutunganay ataw wada'a bikalbin hadir nagyang kuto akiyapangan niyan na paman na miyang anis kaniyan na raksa agyang kuto puso yan apaman na tigitano makanini at piya sa giyang kuto kapang ninian fa inna Allah la yakhibu du'ahu na matanas wallah
nadini na pagilangan nagyang kutua pangani agyang kutua tao. Ayam ana na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua pangani niyan. Peter wallah wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Peter uqadani waswallah ud'uni pangani kanurakan atiku wallah astajib lakum katarim anakan rakan agyang kutua pangani. Ginani pamanna ini bagay wallahu subhanahu wa ta'ala promise. Wa hadha wa'dun min Allah jalla wa ala. Mga pagarya, mga bubayakan na ginani, ini bagay wallahu subhanahu wa ta'ala promise si iku mga uripan yan. Asara mamang ni siran si iku wallah na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa paman na promise yang kiran. Wala yakhlifullah wa'adahu naswallah na kanabaniyan kensila. O di na paman na berubah agyang kutuwa paman na ini bagay niya na promise. Basa swallah na ibagay niya nakapasadan, promise yan, wa'diyan, na didnuto paman na didnuto kedaagi ang kutua paman na kaya teron wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama nuto mga pagarihan na ino pandita tarima agi ang kutua panganing ka, kakapakaya ilay nakaginawang ka, ino diterima na agi ang kutua panganing. Miya titid na pangani ako si wallahu subhanahu wa ta'ala, apaman na makailay ako sa muryataw, na chika ka ginawang ka, ino to, paman na kapakaya sisir ka agi ang kutua mga mawani o dua. O di na pagni ka si ku Allah makalakay tamo pagni ka si ku Allah apaman na makabagro suparatiyan ka nagumawat ka sa giyang kuto ang mga kadustaan pagni na kasi ku Allah apaman na makapiyaso mga murya taong ka na di din nakatari magyang kuto panganikan na ilayang ka ginawang ka anto na kurang sa giyang kuto paman na kapagni ka si ku Allah na mapakay mga pagariya apaman na adna nitutulak ka si ko tunganay ka. Adna paman na dingay purwa, dingay pengginawa isi ko mga tunganay ka. Na kanabaya ka kapunditan nagyang ko to apangan ka gyang kaya ginawang ka. Ino to diterima kagi paman na mata na sakana sakay kukurangan. Paman na sisir kagyang ko to mga mawani o dua. Na mga pagariya gyang ko to ba paman na swalla na inibagay niya na promise asara mamang ni sutaw na teriman wallahu subhanahu wa ta'ala na ino pandi tarim gyang ko to panganin ka kaya kilay ka ginawang ka kapakaya ya sukatan ka na haram di nga main na ka nagyang ko to kano pamilya ka na haram na ginani malaka pa kapenang gilatan ginani malaka pa kapenang gilatan. Isa pa na Peter wallahu subhanahu wa ta'ala wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li. Wa tigu wallahi Muhammad pagisaan ako rakaw mga uripenakan anni mi pantagrakan fa inni qarib na miyakaraniran yak wa tigu wallahu subhanahu wa ta'ala ujibu da'wata da'i idha da'an na napaman na terima na kanagyang kutua pangani agyang kutua miyamangani igira manutua miyamangani sakanian. Gya kaya kiyagiraw Allah fa inni qarib miyaranirani su Allah na kanabaanan makapmana su Allah na lagi dagyang kutua diyo ni katero o sabu edu mga pagalitan wa su Allah na di iskanian na matatago sa agyang kutua aras yan. Apaman na ayamana ng mga pagarian na initafsir sa mga ulama nakagi su Allah na pakanag su Allah na ayamana niya na kanagyan agyang kutua paman na ditero nagyang kutua di pamangani nagyang kuto ang mga oripan yan. Ino man di ko pa kayo papaman na baka lalalis sa gyang kuto kapag ni kapya karata-rata penuto at tigong mga ulama ay gida di mamangani na paman na ini kisak kaun mada kala mga tao kaya kapangani niya nakakisak apaman na miyakatan utanu gyang kuto kapangani niya na ikiskian din na peduto sa gyang kuto paman na di mapi ada dabiatan sa gyang kuto kapangani kagyang kuto kapangani mga pagariya na naapiyapan ng paman na kanaba matanuga kapanganing ka na kanagka wallahu subhanahu wa ta'ala kas wallahu subhanahu wa ta'ala na isa sifat yan na sami' apaman na swallah na pakanagus kanyan kanagyan nagyang kuto apaman na di teroon o di na di pamangani nagyang kuto ang mga oripan yan. Tigong mga ulama agin na ni syarat apaman na swallah na terimaan yan nagyang kuto apaman na kapanganing ka nagulalan sa kanyang kuto di nga di ka pangungunutan. Apaman na pungunutan na kaskanian sa giyang kuto inibagay niya na bitikan aturan sa giyang kuto kapamangan ni kanduak watarki ma nahaka Allahu anhu hatta yastajiba du'ak nagugyang kuto kibaga ka na ka kuto kibaga ka na ka kikala ka na ka sa giyang kuto mga say ini saparian si erka kaan matarima agiyang kuto panganing kaon sama nuto na
Giyang ko to akiyaw saya tanong sa giyang ko to mga mawani o dua pagkaalang sa giyang ko to di ka ketarima o pangani na napaman na penanggilaan na kakunuto. Napaman na o kabaya tano lalayo no matatarima giyang ko to pangani tano na napaman na paganda din tano agiyang kaya o kitukit agiyang kaya kadua way din ako paman na ayap pakaasal na sukandua na ipupuro agiyang ko to mga 5 tano na adem paman na mga masa adem na okit paman na sudua na kana ba ipuro agiyang ko to dua bala mga 5 tano panganin tano si ko Allah siya butaya pia siya butano ya pia agiyang kaya pamagusaya tanoron nagupaman na minimum manaya sa agiyang ko to ilmu tano na napaman na ngalabakan tano mga pagariya kana ba iman to na ino siya tano apaman na igira ko to batul jumaa na kanaba ipuro agiyang ko to 5 inunta igira miyang ni su imam sauran na ipuro inagiyong taliman yan nabubun na may kamapita adi maat na napaman na dengad alina agiyang ko to apaman na betadeka o din agiyang ko to apaman na pangimbenar ka sa agiyang ko to apaman na kipuro sa agiyang ko to 5 mapita man na di maat na miyang ni su imam na paman na ipupuro ka mambuagiyang ko to ang bala 5 mga pagariya miyaka ito agiyang ko to apaman na bilangan agiyang ko to kanaba ipuro agiyang ko to ang bala 5 na di tano pakarataan agiyang ko to kapugusay no mga ulama tano sabutan tano pia agiyang ko to paman na apugusay no mga ulama nakamapian tano to kagi paman na an tano di makapanggalabak sa bid'a ami pambagutan no si agama tano Islam so mga ulama na piya magusay rananan kagi paman na dalil paman na agiyang ko to akipuron si kumbala 5 sa agiyang ko to paman na mga masa agiyang ko to piagusaitan. So mga ulama naid na rakiran na paman na sugalbak o mga tao na misong kada si iko paman na galabak kayang galabak kaon unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapia panganintano si iko Allah paman na adna miyakwatan wan doan sa giyang kaya paman na kaya pamagusay tanoron si ko mga pedalay tano na ayap man na paman na pagusay tano na giyang ko to paman kasapo taw sa giyang ko to abuntalian igira man to paman na miyakapasad mamang saman to miyang ka na giyang ko to kaya panganika na giyang ko to paman na inisapong ka sa giyang ko to abuntal ka anto napman yung sayan sa mga ulama tano na inshallah na si ko mga pedawras tano aming panganitan si ko Allah isa sampay tanoron mga pagariya giyang ko to ba apaman na si kudatan no si panaka kakalosi na panganitan si ko Allah wadin si ko mga tunganay tanong mga pamilya tanong di po makarag pangasasakit na napakabagran siran wa Allah subhanahu wa ta'ala sa magaan ipanganitan no siran ko Allah sa paman na makapiyasiran din na makabagran din katantua kerasa yagi ang kutua mga bangsa tano mga pagaritan wa paman na di pemakarag kata yagi ang mga pagaritan miyakada kalagi ang kaya kapasalamiran nuray sa di patuan salam alim wa alaikumussalam Muhammad Saad Magundato salam rakano Marimutia nuray sa Magadang Sultan Bilal si Mimi Batingulo Pagsidan Junaid Munawara salam rakasan pakiwataan way banda ya mapia na prangkum kuskan wa salam makalangulang wano mga bangsa tano pamamakinig sa giyang kaya live tano pangnin tano si ko Allah pagumano manan ni nagyang ko to mga umur tano kaanta no mitataro sa giyang kaya mapia mga galabag tano paman na di tano di mapagana so agama tano Islam nagupkuman na nagyang ko to ilmu tano sabut tano si ko agama tano Islam sa silam ko skan walang ulang wana mga bangsakan sumatatagon sa giyang kaya Pilipinas na gusto makaliliuron makaliliw sa giyang kaya Pilipinas so mga bangsa tano api anda kanu din matatago na salam rakano langon panganin tano si ko Allah mapipiat tano langon wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.